Giturnover na kaganyang buntag ngadto sa Task Force Davao ang usa ka close van ug usa ka motorsiklo. Sumala ni Colonel Darin Cumia, ang commander sa Task Force Davao. Dako ang matabang sa bag-ong mga sakyanan alang sa mga sundalo, hilabi na kung dunay mga deployment. Dako jud kaayo ang maitabang ni ana kay it definitely will boost the morale, the welfare and well-being of our personnel. Of course, ma-enhance pa jud ang reaction ng ating mga kasundaluhan labi na jud kung adunay mga deployment. Ang mga sakyanan gihatag mismo sa lokal nga gobyerno sa Davao nga gipasalamatan mismo ni Colonel Cumia. 8 na ka motorsiklo ug usa ka Travis closed van ang nahatag sa Davao LGU sa TF Davao. Busa lagi nagapasalamat ta sa Local Government Unit of Davao City sa atong halangdong mayor, Mayor Inday Sara Duterte sa suporta na sa kanunay gihatag sa Task Force Davao. Samtang tulo ka mga modular van sub ang na-turnover na sa tulo ka mga detachment sa dakbayan nga gidunar sa Filipino-Chinese Cultural Foundation Incorporated. Kagahapon Pebrero 24, duha ang na-turnover samtang ang usa niadtong Pebrero 11. Kanang modular container vans isip billeting facility, dako jud ang maitabang. Again, it will help boost the morale, the welfare and the well-being. Kay kinahanglan man jud aduna siya pupwedeng pagtulugan pagkatapos ng kanilang mga duty. Gipaningkamutan sa TF Davao Commander kauban ng iyang mga ginsakupan nga mahatag nila ang ilang kinasing-kasing nga serbisyo sa syudad ug sa mga Davaoenyo. Gipaniguro sab ni Colonel Cumia lauman sa tanan nga ilang buhaton ng ilang trabaho sa saktong pamaagi aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.